Majung buntag din itong tanan guys, Domingo na dayron ang jadi aday may sa Corella Public Market kay sinanay na si Jay papalit. Ja karon pa mi kasway guys og tubo panabo aring Corella. Kung tan-awon ron guys sa ilang sud sa ilang merkado ug unsay naa didto. So mao ni ang ilang bungad guys, inagsud ni sa merkado gikan sa tubangan sa highway, ng mga kamote, ng mga saging, uban pang mga tanan ug unsa pa diha sa inyong gipangita nga kinahanglanon sa bay. May ilang avocado, natin mga prutas. Malagkit ni ma'am gikan daw. Kung tambok ko niya uno diya ba? 120. Dili katong Bisaya. Di agilang mga prutas diring dapita guys, mga saging, nilakatan. Oh. A few moments later. Mao din ni gamong napalit guys, orange tagjis ug apple pud tagjis. Ga amo na laman ning gisagol. Kaya rong mabayan-bayan po na mga kasi gustong nanay dyan. Ipalit po kong kapadyas, tag 45 ag kilo. Muna siya guys, ag kapadyas. Dyan avocado po tag 120 ag kilo. Kaning upat guys, naigo nig 116, waray kilo. Saging nga sab guys, simpalit ni tag 28 ag kilo sa saging sab kay wa malagi may saging diri dasi agi moro tong dahay salin ra. Palit pud mig sikwa ug bago. Sikwa guys tag 45 pang kilo, jaag bago guys tag 5 ra ni siyang bangan. Ja kamatis ug luya kay lisod ning ladyo tas merkado guys, magandam-andam na laman tag ipanakatay. Nada po limonsito, balik 32 siya guys, kaya tag 120 mag kilo sa limonsito. Dan ipalit po miglato guys, kaya makami nga ba dyan pa ning seafoods, mahal sa Manila. Dari tag 10 rag takos. Tudaghan na po dyan balik 30 ni among napalit. Dyan isdang tamarong, kay maura man dyan na nga pwedeng nanay, kay kasagaran tulingan man. Diyan ay galunggong katong ligngin. Kanina laman kay bes bintaha pa ni siya kay tilugon man ni siya. Diyan unuron pod. Na guys presko kadto nagsiga pag mata. Maniuto na tayo nito guys. Nagsinabaw nga isda. Lato o sausawan. A few moments later. Naglunok day ko guys kay magbiko ko. Lami maning biko nga nilunok guys kay di dali mapanos. Ganahan po ko guys nga gibabaw bitaw butangan og lunok kasi nakarilit sa lunok diha. Sa una sa gagmay pa miingan imong buhaton magsigkudkul big daghan kay si Lola maghimugla na kay para sa ihaplas. Mao ni guys, ug malunok na ni siya. Isiparit na siya lana or mantika para mo ni siya ipang topping sa biko naghuman. Mo na ni guys, amo na isiparit. Kay amo pong bawasan ag mantika kay basig daghan ra. Dugangan na lang namo og makuwang ag mantika ay naglaho guys ah. Dinong ag nga pilit og asukal aw kamay di ay.
Nana guys, kamay og kinugay. Oh, kamay. Kamay og sentral guys. So mao na ni guys, gihalo na ag dinang ag nga pilit ug ag kinugay og sentral kauban ag lana. Ngani among binikuhan kasagaran guys para di siya kaadyo dali mapanos. Diya na pay topping sa ibabaw. Naglahugay na si Undoy may nagkaraw guys. Kay gihuway na kung kinaraw-karaw ganinas lana, jarang inita. So mao na niglunok guys ang gibutang sa saanan kay arong makadrain pud siya nga makuha pag mantika. Kay arong di siya kadyo mantikaon ba. Mauga-uga pud siya. Mauna nig among biko guys na humana. Diya mo sa ning pabugnawon para di siya magsingot kay ugma pa manipuhon among i-deliver nga to sa among deliveran. Hey guys. Ready na day among biko i-deliver guys sa malayong dapit. I-deliver naman sa isla guys. Kaya na ining order. Kanang ijang guys, one presyo na ijang biko. Deliver naman guys, pwede pag apel naman pa nang naghimo na nag-deliver. Buy to take one guys. Apil ang naghimo. Ani ang biko guys, dinis da mapanos bisang pagpila ka buwan basta naamoy freezer. Injo lamang isod sa freezer, nga gusto mo mukaon, injo lamang initon. Katurang injong makaon mo rin injong initon kay ibod pwede injo nang ginit, injo na pong ibalik sa freezer, mga daot na. Kita ingani, pwede ra mo maghiwa, anda mo to injong initon, medyo kanon. Pwede rin sa freezer, pero bisag din sa marep, mga consume pa na siya mga 3 to 4 days kay gila naman eh. Diya gilunok. 5 days? 3 to 5 days. Depende po sa ug kanang di bitaw na yung huka-hukaon. Di uli-uli ani nga na. Dugay ni sa mapanos guys. Kung sa gugma pa di mapanos. Di para sa bandiha nga panos. Sa gugma pa guys. Gugmang may paglubad. Sa ladura sa tinuod. Panos galubad. Ano po ka? Ug na mo order na ho guys. Punta ko sa boss, kamo ra lamang pay bahala kay kani ba jang sudlanan, kani binayran pud ni kay way libre. Ate among pagpangahoy guys, listen. Kinalang pa kamo butang kay arong tagaan kag kahoy. Papangahoy ka. Yaga, Listen, hindi ating lugar lang. yaga mong kahoy guys. Kinahoy, isa sako. Dagka pas mong bagtak. Nga, mara to, og kasabot tong kusog. Kanang, kuan bitaw, katong parat-parat bitaw, putumaya. Pwede pong putumaya guys, kay kamao po kumahimong putumaya. Si Jan ako roy kuan guys, si Jan ako noy ning sawo sa kuan ni nanay. Iba man ko sa buhat ni nanay guys, kana lamang pagputos-putos, di ko master kadyo, pero kung ako na di mo himo. Ya, Master na di ko. Ya, pasi- Tao na mo guys, kay sikad pag eskwela na ho, pagkaanda na buot, sige na ko panindag mga suman, mga puto matong dyan goal ba nga enta nga gako di enta kumusunod din nanay nga manghimo ay ragingani. Anda kay mama mandad gihapoy ka palaran guys, manghimo ay manigi gihapon. Ang dapat tayo kong high school guys, sige kong tindag bit-bit og mga tinda. Suman, mulanghoy, puto. Anda, suman nga pilit. Suman kamote. Why hilakay? Ha? Why hilakay? Hantod karon mo day gihapon, gisuman day gihapon mi, mao gyud buti man kapalaran ko. Ya, pasensya na mo sa amang kuan guys, background guys. Na social media kadyo guys kay mong trapo na wa, mong trapo sa kamot. Bagay mo kung trapo. Nindot ka. Sagdi lang Mas mo. kamo para mo gawa hapin sa kaliro. Di ay. Shout out day ko sa among follower nga taga Corelia si Miss Darunday. Diha day Miss Corelia ganiha day kay
nagpapalit si nanay og orange o apple ga magkita apple big avocado 120 kilo. Nahot da naman si Jan. Dami ganyan sa Corelia Public Market. At may sa ilang tabo. Me, di siya di ka nagpariban. Bibo kadyo ilang tabo dito guys. Ito ba, so ba di siya ka nagpariban? Pero ba di ko man? Mamagay panulay. Hindi naman may palunggay. Basta kay original na. Mana Kaya gamang biko guys. Ako sa hindi pa bugnaw. Mo na nagdas diyan kamatahom guys na diyang buhok nga pagkagkag ba. Amo sa hindi pa bugnaw guys. Kaya di sa pwede takliban nga. Di sa pwede isayag. Init pa kay magsingot manggod mapanus no nang pabugnawon sa namon. Naglunok guys, kinalami ang lunok. Among bantasan guys kay insag may iring. Nga mairing ito ni dinan sa nimo abot sa among dilibira. Ito guys, pasensya na mo sa background. Sige nga nalang namong background guys. Hinlo dyan po may nagluto. Labi na ako. Artehan ko. Balag, kamuritsing kong sinina. Pero magluto ko guys. Wala dyan mo ikabalakan. So siya guys, kulitin na diyang luto ha. Nagkawas siya. Lagi diyang gloves guys. Oh, may gloves ari. Silupin nga tag duos. Ito pagtungod-tungod diha kay mahugal ang naglaway. The next day. Last boss media na guys, daan na Miss Bay. Nabasa mi kay naabtan ni Guwan. Gada pa mi bring house, nabasa lang ang bring house. Tagagadong salamat sa among butan kadyo nga benefactor. Daghang salamat po sa trade sa paniudto. Basa taon mi guys. No? Di daghan mi bring house kay gamang gi-order wa nahurot, di pa take out man pud. Gagkare. Daghang kadong pizza. Kaya pasalubong ko sa pamilya. Daghang salamat kay buwan nakagkinsa ka. Gada pa GM mong pasalubong po nga gikan sa laing nasod. Mao ni siya guys. Wow, lamay So man vegetarian. Na may kuan mushroom. Dihan kadtong salamat sa gipapasalubong. Wow! Dagamong salin kay da man gud puy rice ug manok mo may kahurot. Diya pa jud mi pinutos nga gikan pa jud kuno ni laing nasod. Usaran pa lang gibalik-balik og das ila kay wa man mi nakita das ngagi kay wa nagkasinabot sa oras sa ka basa chat kay wa may signal. Diya daghan kadtong salamat. Ubaw nakagkinsa ka hinapanta nga daghan pa kang grasya nga moabot og kabastog sa panglawas sa inyong tibuok pamilya tungod sa imong kamaado namo. Haron nakaw. Hala. Hala gajud, daghan pa gajud. Uy, di may kuan guys. Ampaw. Day ampaw. Mananghilin ko no. Dadi imo nay ang tanaw nay. Daghan man. Oh, mananghilin. Aras nanay, si mananghilin. Sa may mga istorya mananghilin. Salamat. Pamistoryoso. Mysterious Island. Itong naghatag gani. Hala, paborito maninaho. Hinapag grasya. Nagapaw-apaw kanunay. Itong panugdanan. May idang pinaskuhan. Puhunan ko nung kaya di na ko nung patindag. Suman o kuwang kay lisod magpudkud. Tinda, tos bay, sari-sari. Bay amo as undoy. Upaw an undoy. Adulaman na ka namin pang puhunan po dito. Puhon. Ala, makalipay jud kaadyo. Daay chocolate nga ang paborito. Salamat jud kaadyo nimo sa imong humuk adjong kasing-kasing. Nakakaano ko po nga ni saunas katong dahay taga mo ang asiman. Lamiun kaadyo. Pwede man sa kodani nay. Dali apod. Milka Oreo sandwich. Kaniwa po katilaw daning Torres. Karon pa ko kasuway. Ugi nga ning tubliron kadag ko Tubliron nga ni. Dako kadong tubliron. Wow! Salamat. Mure magbaw.
I love Switzerland. Gikan jud ay Switzerland ni. Wow. Karon pa jud ko kasuway kadawat ug ingani ang makaang tubliron. Kani wa ko katilaw dani, kani pud wa pa. Kani nakatilaw na ko ingani lami ra ba ni? Last day apa jud. Blab guys. Romantic blush. Christina Aguilera. Natural spray. Kapahumot. By night. By night. Panggabi iday. Jadi apod guys. Dia. Wow. Kasig managhanag kwarta dani kay Mukati. Ang kadong salamat. Unsa na ra ba jisud? Na siguro ni sud. Enjoy. So guys, Na ihe na bitaw. Yan kadong salamat. Sa imong malumang kasing-kasing. Dagan kadong salamat sa malumang kasing-kasing away paglubad. Ang Ginoo ano kanunay magauban kaninyo. Udahan kadong salamat sa malumang kasing-kasing. Udahan po kadong salamat sa panahon nga gigahin namo. Dagan kadong salamat. Upaw ug undoy ug mananghilin. Nami ka ni. Kani po katilaw dinhi. Para po kasuwag tubliron nga nakamako First time po ko makasuwag pahumot ngay nga ni mga imported. Dahang salamat kadyo sa sponsor mo ug sa among na-meet karong adlaw. Bisag karon na may adlaw nakita arang ka ano siya. Jolly. Jud na murag dugay ra mi nagkaila. Close to the heart ug gaan kaadyo. Nagaban pa ijang nanay. Hi nay. Kumping mo diha pirmi. Ulaag laman mi diha po sa inyo ug kuana na taas-taas nga panahon.